Hi guys, madung adlaw natong tanan. So karon adlaw day guys, gikan Miss Lexian sa center. Nagadeng ipa-check up, na-check up na. Ni dagang tambaw. Dagang tambaw si Palixin o Ambroxol. Ambroxol para ubo ni. O karing Bactidol. At karing para sipon ni jawa na naman gikuan gipalit kay wa man sa gisipon. Diya raman tos katong sige sila practice. Si Palixin o karing Ambroxol. Ang si Palixin 3 times a day, 7 days. Ang Ambroxol pod 7 days. 3 times a day. Ang kaning Bactidol 3 times a day mo po ni. 5 days. 5 days din o. 5 days mo pagbasa. Yung palit kong mantika. Mas barato pag mantika dari sa Nibrok. 38 ra. Maglapad. Iyali naman? Ito matado kay 40. 45. Kamot na ma? Naman ito gitimpla na daan dari. Aha na ning gip ko ang daan. Ang akong gipalitag daag vitamins sa silin. Diya, mo pa ipanghambog ni Mariano gidahang sa kalibo. O, di ara Mariano. Kay kahimo-himo ra ba kag daotan kag ganahan ingan nga himo-himoan ako no nasliksig sakit. Diya, ansa man ang tambal resita himo-himoan ba ni? Doktor ba ka? Baga kag nawon. Padarag 1,000, daghan pa istorya. Kuwang ra magalikado mong 1,000. Wari katenga rin ibang palit sa tambaw. Pilas. Hambog kam kachat ni Tiri. Ichatan ra kang Tiri ipapangaduan kag parang leksian. Kay gilantan pero daghan ka istorya, hambugiro ka. Ginoo na nasayod. Mas gisiguro ni mo di mo kaugaling ang anak kasi imong anak kursuso. Dara be, pagilis na be. Ano pwede ko ano? Dara gitim. Di ni mo. Tingnan na tidaan. Wala gitaksanon. Pa nga nila deg mo kuan. Nga nila deg kadaghan na. Di day puno. Tes oksigen? Timan-an. Iginitan mo, Bing? Masuk ko tiya. Di pa yung bantika. Tanaw kung saging, Bing, na pa ba, Bing? Napa? Nalata ba? Pagod pagtanaw na. Napa? Dari. 8 hours. Di mo tunaw naman dahil. Ako na pa yung nagkalabog. Okay, masabod ang dyan na yung x-ray. March na ba? Mag-break ako. Haram tong sobras popcorn. Kaya tutupanan. Tawasan. Magluto tag kamuti Q. O gapay saging da. Iapil ni. Last na ram na namang hinog saging. God may magbanding. Siguro na. Mali ka magikuha gapon guys. Yung kamuti. Naman nila tuon. Snack na mag. Punto na tayo.
Ano nang gibabarag tubig karon di mapadyo. Nga na sige itag mag kuang kamote. Unsa tayo maglabag? Oh, matupay matuog ka day. Pag ginang siya pagkamuta. May violet. Pila man yung gagmay kay sayang. What you always into. Wa. Yan na guys, mag-slice na ko kamote. Higasan na ni. Ito niya ate ay. Hindi na. Pahira na. Uy! Naapod yung kutsiliyo ha. Di ba kapagkain na? Ito ba bebe? Mauna pa ba to? Buting-buting mo ka. Giri mo siguro ka. Dari puti dah, puti. Wih, hadlok. Maga na. Kira na. Ito na ako. Mangita ako ng popcorn bing. Ano ba ang bing? Ano maguti sa Naapa to. Sayang to. Ay. Ay, dali mo dagdag na rin. Huwag ka na rin nagtad. Kuan. Galing baboy. Daghan naman dahil siya mas-slice na. Igo ka rin ate ay. Dua kalapad na. Ito sa bayan. Pagali agas, maligo. Malaba pa ko. Piyaw, talinis. Magkapamae. Mukha na no. Uy, maigo ka plato. Kani may lami guys na violet. Isarapod. Duha na. Asa kani dapit nga o ano, takat ko ata sa to dapit. Yan na. Kalipod violet. Bajujit. Ari na putas kuan guys, nawa naman tas kamote, tas saging. Abi sa tong kuan bing palihog silupin nung di na ta magkakot-hakot sa basura. Ingas lang na, ibutangan ko ni og harina. Hindi kayo, paano ko makasuway? Ano ka bing? Kumain man. So, Asuway na mag ko. Ano yun o? ang saan lagi? Si, Mag-i-blend. Good. i-blend. Lami aga mong snack ron na ay popcorn, na ay kamutikyo, na ay saging. Lima basta-basta bas.
Slicing palagi ni Bing. Pwede naman pag nga. Pwede na, siguro ni pituhon. Pero, bawag eh. Mura magug na. Ana, di na na. over na sinog. Di na na slice yung kibutan ng mga nagkuhan. Slicing, uy, arong dali mahinog. Oh, hinog, luto. Natog ba ka, sliksi? Dali naman ang luto, kaya nata na. Slicing naman. Ito yung labot. Oh, plato isa ka palihog. Nilabag mo niya. Yara guys, ang kamuti. Sa kaplato, tapos bawnanan. Shout out sa mga bataan dyan. Maano ulan. Ang Karina, inananay ko. Patabang ka. Nay! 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 Oh my God, she's angry. Pituhon, ramagod ni Bing. Here! Pituhon ra ni. Are you sure? Basig kuan. Mapalpak ta diha o kasuway ra ba. Okay. O butabangan tang nanay. Nading maadto. Ito ba ng nanay? Inanay sa ako no nagmagkuagrahari nanay. Okay. Palabang nanay lagi. Nanay na pud. Tiali na pud. Yan na, kung sige katawa. Isaw ng tubig na ha, kanar bang gikuanas balde. Butang ano, insaan pagkuan. Ano ba yan? Naligo to? Parang nagkikaligo yan. Wa na, daot na. Yan na. Marag apike na ron ba? Oh my God. Ngayon, magutog-itog doon imong papa. Karoon ko lang. Bukas, o mantika, ibabad sa tubig. Pero mo oras ko rin dyan. Oras. Natog siya, liksiday. One down. Guys, nahuman na ag kamuti. Ag saging mo iwa pa. Nakasalang pa tong persalang. Ag popcorn naman na. Siya, rugi manambot. Dara guys, naluto na guys. Grabe ka nung singat ako. Kay nagprito ko sindan kung panawad sa mga galon. Kay ning agas naman. Nay popcorn, dapay saging, ja karing kamuti. Mga untanin jud guys, dara naghanag ang mga snack ron. Salamat sa mga grasya. Haras na nay. Kuwasa ko tinudubing. Ikaw ba di abis na? Dagka mo di na dana. Kaya ang lain na sliksik na tuog pa. Ayan na! Kamkaon? Here you are. Magkaon to dyan inig mata. Yeah. Tasan to ka nag-inom to tambal. Darate! Hindi ko pa pang luto. Ako luto. Kamote. Saging. Yeah. Pwera.
Ah, jangan ada super keras. Okay, popcorn na. Magahe na. Anta guys! Dah yang nanti. Ina! Sige, white sugar, babe. Nagok ko tayo sa. Gagi doon. Sige, nit pa tayo sa. Init pa dyan. Ang ida nga. Orang itu nanti. Tapos kwarto ng kunduto nga nung kita din. Humok man di ay nay. Kumupundi ay na. Magpapayon lang ang ito lanay. Ang gaya, ang kamot eh. Malami ma. Init pa yung saging. Kaya agnaway man yung saging. Sorry. Be! Kaksian! Sida to ni Ubo? Ang gaya na nila. Kaya dikit-dikit. Liwang lagi sinay. Alay? Nay, asa man ka, Nay? Ni agas na nanawad na gali ko. Patay sa ko lang itay siya. Na. Nay popcorn. Hindi, kasi naman ang problema rin wa man ay kalami eh. Wa ko nung lami is Aliana. Kamuti mo ito dang punit no. Dari. Tumumok. Day, day saging ah. Ang tamigain mo. Latos. Maglatos. Latos? Na. Di nagako bantot sa niya. Naghilak magbaboy na eh. Pengadu segera mana gini mah? Ada yang tahu dulu udah tuh pengadu. Gambar yang main duit, duduk. Hindi na step mo kagkamot eh. Dahil man. Hindi man. Ito rin. Ini, hindi na kitigahi. Butangan mo na dyan po. Kita dulu. Ano ko dito na kay? Patulang po. Kaya dito ba? Patulang upat. Magkaan sa anay? Popcorn. Pandi mo ko. Lasa naman na. Nay. Salamat sa kasning hatag ninyo. Ay. 1 cake ko namang tatay. Ah, kaya yung tag. Basta. Salamat sa naghatag. Tag 1 cake Lama ko sa namang. naghatag na mo. Tag. Ninghatag ninyo. Grasya. Naghatag na mo grasya. Salamat ka do day. Og day. Magaling ka. Bata pa magaling ka day. Pero rin. Duham lagi nanay. Kandoon. Ciao, grabing hayahayang nung John. Pasapal ko. Muangay na dyan ni mo na eh. Pasapal ko. Kasi nagsikas na natagamo. Wow, ganun ka. Mao ka nay. Nanay boy bisprin. Boy best friend ko nun mo nay. Oh my God. Boy best friend. Ni nanay. Nung John. Sakto dyan ni Alexi. Mao ka nay. Para man ate Ale. Naganga oy. Muna? Muna. Marami siya. Wala o. Wala na tubig ija na tuyo. Pwede tag mo. Sakbit lang.
kailangan magkuhan ka. Wala mo ito yung signal. Ano, tag nagbuhi ka din niya, iyo mo yun. Dari orange na matay. Ngayon ba namatay? Nang tubig? Uwa na iwan. Pwede pagbuwak, lagmi.